Mga Muslim sa tibuok kalibutan gisaulog ang Eid al-Adha o Feast of Sacrifice sa Saudi Arabia. Makita sa hulagway ang minilyon ka mga Muslim pilgrims nga nagtapok sa Plain of Arafat ug nisaka sa Jabal al-Rama Holy Mountain o ang Mountain of Forgiveness sa Hajj duol sa Mecca sa Saudi Arabia. Dinhi sa Pilipinas, sa Marawi City, makita sab sa hulagway ang mga Muslim nga naa sa Mindanao State University alang sa Eid prayer sa grandstand niadtong Sabado. Ang Eid al-Adha gisaulog sa mga Muslim aron sa paghinumdom sa propetang si Abraham kinsa gisakripisyo ang iyang kaugalingong anak aron mapasidunggan ang Dios. Ang kasaulugan nagmarka sa ikanapo nga adlaw sa Hajj diin ang mga Muslim sa tibuok kalibutan maghimo og pilgrimage sa Mecca, Saudi Arabia.